Ang kaagi nga atong hatagan og pagdagad pinadangat kini sa usa ka 49 anyos nga lalaki nga kasamtangang nanimuyo sa San Antonio, Titay, Zamboanga, Sibugay. Kanimo Cosme, kung nagpaminaw ka man karon, aniya kining imong mga panid sa kagahapon. Mayong gabi kanyo diha kuya. Mayong gabi usab sa talang naminaw karon. Ako na si Cosme, 49 anyos na ko karon. Nagpabilin gihapong ulitaw, available pagid kayo. Og akong i-saysay kaninyo kining akong kagahapon sa akong pagkaulitaw og hangtod karon nga ulitaw pa ko. Og daghan na biyang mga babae nga miabot sa akong kinabuhi kuya. Pero wa pa magiswerte. Basin di ay pinaagi ning maong programa, makakita ko partner sa kinabuhi. Dili pa man siguro ulahi kuya. Kung 49 na ko, pwede pang maminyo. Mauning akong ipangutana ninyo karon, ini kahuman sa paghatag ninyo o kinabuhi nining akong mga panid sa kagahapon. Ay, kapuya ganing malanggot ay. Ay. Mo adto na hinaon ko dito sa balay mo pauli na ko. Di gutom naman ko po si nanay ga padala og balo na ko dinis gumahanoy. Mo hinay-hinay na ko sa paglakaw. Ay, kapoy ning inaning atong kinabuhi. Kung magpabilin pa kong ulitaw nining akong edad nga niapas mga 20 kapin. Saon taman. Asa naman tong akong mga nahimong kailan ako ay nga mga babae nga nang langyaw naman. Ang uban tuan na sa Kuwait. Ang uban tuan na sa Saudi. Asa-asa pa to mga lugar kay narabaho in town. Medyo may ubos mangguguma. Asa naman tong adto na ko dito sa kining nabutangan sa akong sakyanan ay chinilas ba usao mag-hike ra manggug ko maura gini ako mo sakyan. Manginaot lang ko nga makakita jud ko partner sa kong kinabuhi. Nahala Cosme, pagkaon dihag maayo. Nay, mangutana ko nimo nay ba unsa man nay katong akong hinigugma ba nay? Kinsa god atong imong hinigugma? Katong akong hinigugma god nga tuan na sa laing nasod, nag-DH. Mo balik pagkahatunay. Abot lang nimo din ha Cosme. O niya ginununan o. Nanay sa boy, kanunay ra makubakan o ginununan. Mao siguro ning wa gyud ta nakauyab. Kay kanunay man ko nga inununan na ipasudan. Kay ngano? Unsa man day gusto nimo nga sudan ha? Nadtong nakalabay nga adlaw, gilutuan tigag tamban. Nasahid ka baya nga? Labihan baya anak ka? Kining mahal karon. Mahal ang isda. Gumikan kay takdol. Nahala sige. Kaon na din ha. Mang laba pa ko rito. O sige din ha ka. O na anak. Kinis nanay god. Kanunay gyud ko aneng dili gyud ko tabangang makauyab. Ay, gusto na ko makauyab ay. Gusto na ko magbatog hinigugma. Kaog ko aning naigamayng kananan din he. Unsay order nimo, sir? Sir, unsay mong order? Isir pa gyud ko ani ay. Pili na, sir. Pagpili lagi ko. Unsa man kato lang humba. O sige. Unsa ba gyud, sir? Pila ka rice? Bahala na ka. Butangan yung tagadagang kay rice din na, sir. Banta lang jud ka. Mga duha lang siguro ka rice. Sige, sir. Hindi na kauna. Agoy, murag mauna gining bayhana ang akong mahimong maminyuan.
Ako ning ilaylaho nun niya. Kuya Romy, niadtong nagida pa ko mga 20 kapin, nakailan ako. Ang babae nga taguon ta lang sa pangang wanita. Aton lang itago kay naaparabanis among lugar. Onya. Sa ato pa, silingan ra day tag barangay. Oh, nanabaho ko. Gumikan kay. Say ka na paya. Ngalisod ka yung kinabuhi sa pagkaroon. Aw lisod yun. Pilay akong baryo nun. Kajit lang kay ha? Labihan ka, igwad og sampot Unya, murag maunag yun ne. Ang babaeng mahimo na kong kapikas sa kinabuhi sa umaabot. Mao na ba yun yot? Doon ako'y nakailang babae. Kanang kanana di sunahan ba? Kato diha bay. Oo. Kailan mo nagkuha to bay? Mahimo ba nga? Tabangan ko nimo. Wala problema bay. Kuyugan di ka bay. Why problema? Problem lang na Wala na. Pirme man ang problema bay. Pero tapangan di ka bay. Sayod ka ba yan nga? Api kitang nawong. Ah. Ikaw, gwapo. Basi ikaw sugto na na. Apoy kay gataon. Natawag ko ng nawong na ko. Sus. Ug ako pang mamag isaligan ani. Dili ginaman nga nani. Ngano na dapat na ilaing gisaligan ng Akong imong... papa, raning kamot, akong papa, pero akong mama, dili na yung ani, akong itsura, oy. Binuang ka Kabay. man. Ikaw ba itsuraan ng kabay? Kulang man dito Surag ko rin taon. Ah. Ikaw, magiging nagkaingon na gugitsuraan. Itsuraan, ikaw bay. Salamat kayo. Basta bay, tabangan di ka ng bayana bay. Kailan ko ng bayana bay? Sige. Oo. Kung mao. Sige, tabangi ko. Unsa? Naunsa ka man in taon unyot? Kanang gusto na ako ikuan ba? Na ko'y istorya sa mga ba? Ipalailad na ako. Esa? Usa ko na kong kaamigo god. Ay, Si Cosme. si Kusmi. Ingon sa ako, nagkita na daw mo. Sa kananan. Katong may aninin hi. Kato. Nga. Pagkitawa lang ko. Kato, di ka magmahaya tong tawanan. Inday, wanita. Kay abi nimo katong tawana, kung iyan kayo, mananggot og guma, natoy gumahan. Sabto sila'y kamaisan, lapad sabto kamantingan, di na ka mapas mo. Tinuod ka? Oo. Ay, ging napakan ulang kuniyag kamanti. Dili man, di man kaya pagkanog kamanting dito, mahurot yung saging. Binuang rabi tao. Ako man sandang hilig ng kamuting kahoy ba? Kamuting kahoy, hilig yung kamuting kahoy. Ay, kamanting. Nagko ito sa kamuting kahoy dito. Pero, niya doon nakita mi. Suot yun siya o kanang kay sunis pa nga pinapiting kaayo. Lagi, niya. Mabikas ang iyang. Ansa? Wala. Oo, dindot yun. Kay, nagpantalon to sa fitting, ganaan, mahilig mo na siyang mga fitting pantalon. Kuya. Oo. Di na lang siya. Ngaw-nahunaon pa na ako ang tanan. Asa ka man, Cosme? Ma? Kaganina na gagatan-tanaw na ko, ma? Kaganina ka naman din ha sa atupangan sa salamin in town. Oy, naunsa ka ba ya? Ma, doon na lang ko'y atuon, ma. Kining, insakto na niya kung purma, ma? Insakto na gyud na. Insakto na. Ayaw paglangan, ha? Basing maunsa ka dito. Asa ka man, God? Ay, dama. Mamisita ko, ma. Salamat kaayon. Kusmi ha. Nga, imo kong gihatod. Hapit ino ko nakalitok og uniyot ta. Sa umangkod nga. Si uniyot niya akong ganahan. Nga nawa ka may tingog. Nagtutok lang og kunin mo. Akong alinaw ang imong kaanyag. Pag-sure din ha, oy. Ikaw na ginakaingon nga, maanyag ko. Hoy, kining, Kusmi. Asa itong gisulti ni Onyot kanina ako? Sultihan ti ka. Nahigugma ko ni mo.
Ako na sa una-unaon yun, ha? Maginaot lang ko nga. Kining wanita, nga dili ka parehas uban. Kato sila Patricia nga, ni abroad lang, walay pananghead. Ni adto sa laing lugar, nag-DH. Unya, wag yun na lang hinako. O niya, doon na pa man kayo ngayon mahibawaan. May bawa alam sa. Kusmi, sultihan ti ka. Doon na ko'y anak, tulo ka po. Unsa? Doon ay anak nga. Tulo ka mo ka nang imong ipangulitawhan, Kusme. Agoy, naunsa ka man in town. Tay, pasagdahin na lang ko, tay. Mas maayo tay nga. Kana na lang. Tay, inig humagkasal na mo, tay. Magbit-bit na kong trupi. Ikaw, no? Ang maubaw ka yun, Kusme. Unsay trupi, ha? Doon na ko'y trupi na yun. Inig ka humagkasal na mo ni Juanita. Dadahan po ka na. Nga doon na kay kukus-kukuson. Nga di man ikaw ang nagligwat in town ni Ana. Ay, wa na ron panahon na kining, tay, ang ako lang tay nga, maminyo ko. Kaya nga, no? Unsa na magdunang imong pag kining paningkamod diha. Sa unsa ka? Di ka ba ula history, oy? Sa unsa ka man tawhana ka? Pamili diha. Onsa to'y akong nadunggan? Ay kining imong anak, magbinyo daw, o babae nga dunay tulo ka mo og anak. Agoy! Mao na ba yun yun? Agoy ay, Kanya, bay. salan. Kumusta man, bay? Giingnan ko ni kining Juanita ba? Juanita. Nga doon na si anak tulbuok. Kana manindot kay bay. Di na ka maayawan. Unsay ayawan. Og sa Bisaya ba, di na ka maglisod ba? Yung tagaw, kadiharo palong ti ka ron. Ayaw, pud. Kanang ganahan kay ko ano. Sabi mo bay, nagbuwag ng ginasya tong ing lalaking amahan na ng mga bata abay. Kay tungod lagi. May no? Palahubog kay to. Kay nakabalog ka. Oh, Pero, sweeto kay ko ana Abi bay. ni mo bay, nahigugma ba yun ka? Bay, Nahigugma dyan ko ni Antong babayhana ay. kung gugmaan yung ka sa kababae bay, ayaw ko na unaan na si anak bay. Ang una-unaon ni mo, nga kanang gugma gini mo nga nag-uros-uros yun. Tuod sab no? Kuya Romy, ingon gini adto ang mga dagan sa akong pagulitaw ngadto sa babae nga si Juanita. Usaon masab ka? Nahigugma man ko pero tinuuray lang. Bisag inaani lang akong tingog. Unya, kining akong panagway nga medyo apiki-apiki gamay mutugaan ay gustinoon. Kami apong mga babae nga naagis akong mga kamot. Pero sa ako nang giingon lagi ninyo nga ang uban ng langyaw. Kay siguro gubikas kalisod. O konya, pagpanglabay sa mga buwan, ingon ining nahitabo. Kung gusto ni mo Juanita, magminyo ta. Magminyo. Kining, Ay, nagkining-kining diha eh. Naunsa ka ba ya? Ha? Kusmi, di ba gisultihan na ti ka? Unsa man, imo jud ko nga dawaton. Dawaton oy. Bahala og dunagay. Tulo ka anak. Di ba? Basig ang imo magirikanan. Dili makadawat na ako. Kadawat lagi oy. Sultihan ako sa nanay ug sa tatay kabahin nimo. Sige. Kung gusto nimo, adto na tas balay oy. Unsa? Ha? Naa? Mi uban? O nay, naa sa ubos nay. Mi uban ako din si Juanita. Agoy! Imong giuban ang babayhana din he. Mananghid na lang ko ni Munay nga. Magmenyo na minay. Bahala na mo. Bahala na. Ikaw ang magdala sa imong kaugalingon. Ha? Asa man siya? Kananay o, gadalas iyang mga anak. Unsa? Kusme, ali ragod. Ano man tay? Ali. Ako kasultihan ha. Ayaw ko rin daw na pag kining
dali-dali, ha? Hunya, kanang iyang mga anak, imo nang balunon din, he? Isakto gyud ay, nga ilikaminyo ninyo, magbitbit yung ka og trupi, kay naanay anak, ha? Nga dadin, he? Ha? Hunahunaan nagmayo, Kusmi. Basta ako, tay, nakadecide na ko. Sa binisaya pa, desidido na ko. Ha? Desidido na ko. Nga, kanag yung babayhana, mo'y ako minyuan. Bahala ka. Nanay ni mo na mahala na sabdo. Ha? Ambog lang ni mo din ha. Din ha ka na ay. Magalibog ka tawhana ka. Wala yung kay laing. Babae nga makita. Ha? Tay, mura na sabog. Nasuko na ako, hinoon. Nagdulog naman kita. Unya. Kung nagdulog, ha? Ha? Aw, kining, ayan lagi patapad ng imong anak diha. Uy, sa kamay. Unsay huhugo rin taon. Kining, wanita, gusto ko nga magkaanak dayon ta. Wala pa ganito nagkasal. Mama? Mama? Uy, anak ha? Katulog din ha? Mama? Ano nga ama na si Manoy Kusmi? Anak, katulog na ha? Agoy, ni mata pa man yun ang bata Anong ni mata pa man yun yung tao na, oy? Ha? Patulga sana, kay gusto ko mo score. Nang sa kaman, uy. Hinay-hinay lang din ha pa. Magkamantamang galing ng mga bata din ha. Bantay lang ka. Hinay-hinay lang ba? Lagi. Gini-hini rin ako. Agoy, ikaw na yun ang babae nga akong pakaslan. Bantay ka lang. Mahibo ka nining upat nga akong anak. Bahala ka na din ha. Oh, Manyot. Naka-anhi ka lagi din sa bahay. Musubay lang ko. Kumusta naman mo ni, Kwan? Ni Bay, Kusmi? Ito ang akong mga anak dito sa ila. Ako rin din sa bahay. Bito ka din ng kabalo. Bito ko bay, bito ni mo. Mong manhin ko ni mo din, he. Anong gitutukan magkukunin mo? Wala lang ko. Pero, ganahan ko ni mo ba? Gawiran mo akong mga kamot. Wala'y tao niya, Marcelot. Wala'y tao niya. Sa kaman, oy. Dito Ano sa yung bibigay mong kusmi? bahala Imo mo na. kong gibita din sa payag. Wala si Bay Kusmi din ni tao. Nangahawag ka man. Walita. Walita. Nansa ka man taon, oy. Walita. Ayot. Walita. Imo mang kuha ka ng akong... Walita. Ako rin abrihan ko na ni. Ayaw pa. Ay, pako ni mo. Ay, kanina si pako eh. Ay, hindi ko sa ubos, maubos ko. Ayot. Mahibawan ganitang kusmi. Bantay lang jud ka. Unsyalan man tong babayhana. Nga, wa pa man gyud nakabalik. Unsa na marong orasa? Dili na ba sa ako gibili niyang iyang mga anak? Oy, nagpaingon na siya din hiyo. Wag yun nagpalibak ni babayhana. Nganong karon ka pa man ha, Warita? Nganong karon ka pa? Awa pa itingog ay. Niya na nagkaduol na. Warita, nganong karon ka pa? Kusmi, mabalik lang siguro man dito sa among payak. Ano man? Gusto ko nga, magbuwag na lang ta. Magbuwag? Naunsa ka guring taon? Nganong mahitabo guring taon na? O gahilak ka man? Kusmi, magbuwag lang kita. Dili ko ang babae nga alang nimo. Ay pagsulti gingon ni Ana, oy Wanita. Ayaw gyud kong binuangi. Nahigugma bi ako nimo, bahalag. Pila pa kamong imong anak. Ako gyud kang andam nga pakaslan. O sabi gusto nimo buhila ko, ha? Kusmi,
Pasaylo ako. Pero, ako lang yung kandaykan. Wadyo ko nahigugman mo. Syalan ko din taon. Nganong imo ba kong gibinuangan? Nganong imo ba lang kong gipasa? Mao gina, Kusmi. Sorry kayo, ha? Ingon ni adtong panghitabo sa kong kinabuhi. Hangtod karon nga nag-49 na ko, wala jud ko na ila paglain. Ako nahibaw-an nga nag-uban sila ni Unyok. Miadto sa Oroquita City. Dito na sila nanimuyo ron. Sakit maya. Kuya Romy ang nahitabo nako. Bisan pag ingon sa katawan na ning akong gibadaan ninyong sugilanon, pero abi ninyo usahay dunay panahon nga maglisod ko ginhawa in taon kay magunahaw na ako. Nahigugma kong wanita. Siya lang yun ang babae untang akong pakaslan. Bahala anak pasagdaghan. Karon, mangayo kong tambag ninyo. Ako kang pangitaon si Juanita o di na lang. Kaya naman kung gidaygan nga huwag niyo siya nahigugma. Kaya may kuyog na siya sa akong amigo nga si Unyok. Doon na ba kay babae nga ma-inlove na ko? Kuya Rom, kung doon ay mangayo sa akong number, hatagi lang kay akong i-text me. Di lang ko kutob. Inyong magtatampo, Cosme, San Antonio, Titay, Zamboanga, Sibugay. Mga panid sa kagahapon. Mga panid sa kagahapon, kauban sa inyong Kuya Romy.